Mga kapatili, way abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpatutsada si 84th District Representative Richard Gomez batok sa usa ka mayor nga iyang gideskubrir nga nagpakahinlo. Sumala ni Gomez, dili na siya kinahangala nga gikaakusahan sa maong alkalde og korupsyon ang mga kongresista. Gingon pa niya nga kung adunay personal nga problema ang mayor sa usa ka congressman, dili unta niya idamay ang tanan. Dugang pa ni Gomez, mas angay unta nga unahon sa mayor ang problema sa kaugalingong syudad. Pamulong pa sa kongresista, kaulaw pod ang gipanulti sa gipadunggang mayor. Bisan wala pa kining gipanganlan, mahinumduman nga si Baguio City Mayor Benjamin Magalong maoy miingon nga pipila ka mambabalaod misuporta pa sa sona ni President Bongbong Marcos bisan og giingon nga adunay maanomalya sa mga flood control projects. Sa usa ka interview gipadayag ni Magalong nga adunay impluwensya ang mga kongresista sa pagtudlo sa mga district regional engineers sa Department of Public Works and Highways. Tungod niini, mas sayon kuno ang panagkonsabo tali sa mga mambabalaod, opisyal sa engineering ug mga kontraktor. Giingon pa ni Magalong nga base sa impormasyon sa mga kontraktor, makadawat ang mga kongresista og 35 hangtod 40% sa kantidad sa proyekto nga kasagaran mokabat og 30%. Kini sa lamang nga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.